bantugan, dili matugan ang imong kamubutan. Busa pasidunggan, busa pasidunggan ang imong pagkabalaan. Yung gagisan sa langis ang hiusan nga bagay o pangawit. Karoon ang tanda sa pag-awit, karoon ang tanda sa pagdaon. Ay karoon ang tanda nga maglipay kita, karoon ang tanda sa kaluwasan. Samahan, hindi kami mapulan. Ikaw ra gayon ang among alagaran. Ibuhat mo ang tanan, o ibuhat mo ang tanan, alang sa among kaluwasan. Yung gagisan sa langis Sa Shen FM, adunay kadaugan! 95.3 Shine Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhig Jesus lamang ang buktong pahandling. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaga, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandit kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na tinuod, ang tao mabuhig dili sa panlamang kundi sa matag pulong sab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan. Salamat sa Ginoo, Maigsoon. Payong buntag sa tanan. Ilabi na sa tanan natin mga pinangga o mga madasigon kayo nga nagasunod din sa Sangiting 95.3 o sa tanan nga nagmakogihon o nagmadasigon sa pagsunod dini nga to nga programa dini sa Shine FM, labi na sa Facebook Live. Nabuhi ni Ma'am Norberta Yutratsi from Bulod, Pindoy Negros Oriental nga wagoy puas o way kaluyahon diya sa pagsunod sa mga bluhaton para sa himaya sa Dios. May buntag kanimo diha Ma'am Norberta Yutratsi, kumusta man diha sa dapit sa Bulod o sa tibok nimo nga update. Ang Ginoo mag-uban o pagproteksyon sa matag usa, labi na sa mga paryente o mga relatives, mga ex-couple, mga anak, mga pinalay, apo, umagad o sa tanan nga magkatawhan diya sa mga kalapit. May buntag ka natin tanan mga kaigsunan ng atong oras karon is alas 4:26 na sa kabangtaman. Adlaw karon nga Sabado, Pizza 20 sa Abril. Grabe, ang bulan sa Abril ato na makita ang grabe nga trahedya. Wabat na kahinugdaw mga igsoon sa Pizza 3 o kapong andaw. Labas pa lamang sa pagpanunduman o di pag yun na to malilong ang grabing ikuso-kuso ang nasod sa Dubai kahapon ang daw. Ato na ba ng napamalandungan Exxon Dinis Pilipinas nagreklamo na ang mga area
nga nangahubas na o nangamatay na ang mga tanom sa palibot. Igsoon matag area base sa Biblia gipaningin na. Mangutanan ko sa itong kinabuhi, maabot ang panahon nga paningluntasan sa Ginoo. Sa ngalan sa labing halangdon nga Diyos, sa tipong persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager, Reverend Kane Ryan Makasaol, ani ang usabang inyong alagad, upos kamigo, upos nga higala sa kahanginan, sa FM radio o sa media, sa Facebook live, sa social media. Pastor Sapri Candelario mag-uban-uban ni ining ang atong nga programa sa gihapon magkaigsunan ang imong pulong mo ilang paraan sa akong mga tiro kahayag sa akong alagyanan. Makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105 sa gisabak nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ikan sa atong nga station manager nga pag-upalamang nga naman ang FM radio sa 101.3 Shine FM mga kaigsunan sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sirdinia, Malapuyok, Cebu City. Ang atong programa mga kaigsunan ining matahong nga kabuntagon ang imong pulong mula paraan sa akong mga tilog kahayag sa akong adagkikanan. Kay ikaw o ako o way minsay Ginoo ilita ka pangandam kung unsay lain na usab nga trahedya sa kalimutan. Tingali ikaw o ako malisag o mabalaka kung unsay na sunod nga mga pangita ko. Hinumdumi, wa panahuman ang Abril, duha na kanason ang bisita ng dakong trahedya. Dili ko na mao igsoon. Dunay daghang mga tao nga wahayan ang mga lagad sa Ginoo maupasab ning mga magwawaling mga sulpot. Nagsigig pahibalo sa may atong piliyon kanang dili ta pahibaloon. Nya mo kumpiyansa sa samot ang mga tao aron magsige lang yapon sa kahilayan mga kaigsunan. Unya ara mo apol Ginoo o magbilobyo na. Pag-ampo sa ta mga kaigsunan ato kining hanigan Dios mga pag-ampo. Labaw sa tanan karon nga naminaw sa FM radio. Wala pa nakahibalo nga kapong adlaw nga ang airport sa Dubai gihimong dagat. Gihimong dagat igsoon. O ang mga building ipanglupan. Kaya nga po naminaw karon mga kaigsunan sa ng building nga gilupan magani ng mga auto igsoon. Kalagot sa Ginoo kay dili masukod timanan nato na. Salamat sa Ginoo okay ra gyud mi pastor tungod sa tabang sa Ginoo. Ano na yung nag-atiman ka nato to God be the glory. Wow, salamat sa Ginoo. Ginato na ilang ikalimtan. Kahapon pa ko na uli magkaisulan gikan kayo sa Malabuyog. Kauban sa atong general station manager nga si Reverend K. Brian Magasaon. Gikan mi kahapong adlaw alas 3 or alas 3:30 sa adlaw. Naabot ko diri magkaigsunan medyo muto-muto na gamay minungdan nga pag alas 12. Minbalik na sa atong programa alang sa pagpapit sa exercise Ginoo. Diya sa dapit sa atbang magkaigsunan sa Malabuyog magkaigsunan naglalog-lalog na usab ang 101.3 sa FM mga pinagdan. Una nga ni mga tatla o dapit sa sayong kabuntagon mga kaigsunan balik na usab ta sa ato nga programa ang imong pulong kay lamparahan sa akong mga tiro kahayag sa akong alagyan. Ang mga alagad sa Ginoo way puas ug way kaluyahon diya sa pagpangabulaton para sa himaya sa Dios. Nagkalain-lain man ang among katengtong, nagkalain-lain man ang denominasyon nga among gilid mga kaigsunan. Apan ang among kinabuhi kauban na atubangan sa Dios. Ikaw o ako igsoon ayaw barugin ang imong denominasyon. Imo abot ang trahedya way denominasyon nga makalaban kun dili ang makaluwas nimo maulamang si Jesus mga Pilipinas. May buntag ka natong tanan mga igsoon nila binasa timok na kong panimalay undo mga igsoon. Ang populi sa atong programa karon ang atong DJ Candelario alam sa atong mga pagtubayan.
Although magka-external, pwede na siya magka-live ako sa ginang kahapon. Ayaw i-private ang imong profile. Dili ka ka-live kung imo nang i-private. Mao nga sayang mapag-open mag-external, ingo siya pa okay na maka-live na ko. Ano man ang ato nga programa, dili is para sa atong kaugalingong kaluwasan. Dili para sa atong kaugalingong kaayuhan, kundi dili kaayuhan sa tanan sa tipong kalibutan. Aron ikaw o ako mahimong mainanggapon sa bisan unsang kahimtang kong sitwasyon nining kalibutan. While kung mga kaigsunan kahapon nga naglantaw ko sa grabe nga usahay ang tao maigsuon, dili nakatuo tungkol kay doon naman po yung mga IT nga magpundar-pundar o mga trahedya. Kapan kahapon ang tao mag-kaigsunan base sa atong paglupi-lupi sa pamantalaan, even ang television napugang o nasyak sa sitwasyon sa dapit sa Dubai. Ang mga airplane, mga kaigsunan, gipang-anod, ang mga auto, gipang-tabunan, mga kaigsunan sa dagat. Kumusta man ang imuhang pagkadunahan sa kalibutan. Dinis Pilipinas, mga kaigsunan, doon na nanyay gapos nga naasa na ang tubig. Ikswa o Dinis Pilipinas, naglaging ang kainit abang sa laing nason, nag-ulan o guys. Hinumdumi ang Biblia, dili masipyan. Hinumdumi ang pulong sa Ginoo, dili masayop. Ikaw o ako lang mo'y nasayop. Mau hinumdumi mga kaigsunan samtang aduna pa kay kinabuhi, hinumdumi ang minsay sa Ginoo. Nga kaming mga alagad sa Dios, mahanaw mawagtang kami sa kalibutan apan ang pulong sa Dios magpapili ni hangtod sa kahagturan mga ekson. Ini kalibutan ang daghan kay mga tao nagpaila na sila mo'y Kristo ekson. Apan dili na mo sila Kristo, kundi wa pamubalik si Kristo sa kalibutan aron sa pagpaningin sa imong utang. Hinumdumi mo iso ng imong kinabuhi, gininhawa imo ng utang. Kung dili na kabay ragbisat sa lapig pulawan nga imong nahaangkon ning kalibutan. Mao nga mga lagad sa Ginoo nga nagmatinuron hangtod karon, hangtod may gininhawa, hangtod may kusog, atong iwali ang may balita sa imong kalibutan. Ini mao nga dapat paglansunan, walay laing gidiskoryo, walay laing gidiskurso, walay laing giwali, kundi giwali ang may balita, ang pulong sa Ginoo, dili pulong laban sa tao. Mga po sa kaigsoon, labing kamhanan o mahigugmaon ka nga Diyos. Salamat o Diyos sa pribilehiyo o kagayunan nga imong hatag kanon. Naninig mao nga dapat o Diyos, ikaw magapamuhat. Ikaw o Diyos maghatag kadaugan kanunay sa matagos sa taon kinabuhi. Salamat o Diyos sa imong pakiguban sa tipok na kong panimalay. Sa mong tulog ka mga anak, sa kong ugangan o Diyos nga kanunay nagatiman, nining mao nga dapat. Salamat o Diyos sa kalapusan sa pagama sa Shine FM 101.3 sa dapit sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sertinia, Malabuyo. Salamat o Diyos sa imong alagad, Pastor Gideon Candelario, uban sa tibok ng panimalay. O sa uban pang mga katawhan o Diyos sa mga alagad. Salamat o Diyos sa kinabuhi usab sa among General Station Manager nga si Reverend Ken Brian Makasal. Ngayon mo sa naghimo na instrumento aron sa paggama sa mga FM radio o sa mga katawhan o sa mga kaubanan na kanunay naghago sa mga bulaton para sa imong kayamayan. I declare blessing sa matagusan nila. Labaw sa tanan nining mao nga dapit o Diyos. Sa tanan mong kaigsunan dinhi sa balong ug dapit sa Pilipigan, hinid by Pastoral April May Atagturan. O sa dapit sa Kagpuy o Diyos sa panimalay sa mga ilig family. Lord, ining katapusan o nang ginapos ng mga panahon. Gautang matapusan ka na mo, maghimata sa kamatuoran. Dili kami maghikatulog o Diyos, kundi andam kami sa tanang panahon. Aron sa bisan unsang kahimtang og sitwasyon nining kalibutan, dili kami makalitan aman. Tungod kay base sa balang kasulatan, ikaw nagtugkan ini o Diyos. Salamat o Diyos sa tanan karon nga naminaw sa Shine FM 95.3. Nga sa tanan karon nga nakakaroon sa ilang panimalay. Ikaw o Diyos magaluaw. Ikaw o Diyos magapamuhat. Ibig sila makasing-kasing una-unang sa mabutan. Kung sa tanan karon nga nang
nagawa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Even o Diyos sa tanan nga mga OFW. Ako mga pag-ampo sa usap ka OFW. Na nagpakitabang o Diyos nga nakakaroon sa kahimtang nga dili maayo. Lord, tabang ni ang kahimtang ka. Magagamit ikaw o mga instrumento o Diyos. Magamit ikaw tao nga mga tabang sa iyang kahimtang. Na makaluwas o Diyos o makalingkawas sa bisan na akaroon sa kalasyon. Hatagi siya kaiso. Hatagi sa o Diyos o paglaong gikan kanimo. Ano na sa pamilya o Diyos sa mabiling dinis Pilipinas. Ano na sa mga anak na tulog ka mga anak o Diyos. Lord, waa ang negatibo na panghunaon. Na makasakripisyo siya. Makaanto siya sa pipila ka mga panahon. Ugot ko siya ang kinabuhi ka. Lord, ipadala o Diyos ang mga amin. Ako mga pag-ampong anak kanimo. Na din way imposible na anak kanimo. Even sa pagkagusan mo ka mga pangangin. Labaw sa tanan inigma o nadapit na ikaw mga pamuhat ko. Labaw sa tanan nga mga obligasyon matagbulan. Even o Diyos sa wifi connection. Lord, salamat o na. Ako iklim ang imong mga saan. Ewa o kini pagkahunas. Salamat o Diyos sa mga tauhan nga nagbuhis o panahon. Naghatag o panahon aron ang imong mga pulong mga minsahe. Dili ini mawala sa mga kinabuhi. Samtang ano na pamit kinabuhi o kininhawala. Even o Diyos sa palabot mo kapag pasalamat ini mao nga dati. Sa permirong ang o Diyos sa pagpasalamat nga ng kanimo. Salamat o Diyos sa usa ka tuig anuhan ining mao nga FM radio. Na imo kining gikoptan, imo kining panaligdan sa bisan unsang katalampan sa kawaladon man, mga pag-lockdown, mga pag-underestimate sa palibot, apan way imposible na kanimo. Ang tunining mga dawa, padayon ang imuhang programa nga makatod og kaluwasan kadaugan, kasiguruhan kabaguhan kausaban sa matag-usan mo kamakinabuhi. Salamat o Diyos ni mao nga dati. Ikaw na mga pamuhat ni ang among trabaho o Diyos mao ang pagtuman sa imong sugod ngayong ipabuhat ka na. Salamat o Diyos, wisdom and knowledge, amahan ngayong ihatag sa matag-usan sa imong mga ginawa o Diyos. Nabaw sa tanan sa naminaw karon sa FM Radio. Sa tanan o Diyos nga nagawa sa Facebook Live. Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nason. Sa tanan nga mga OFW karon nga naa sa dilim mayong kahimtang. Lord, ikaw magapadangat ang mga mensahe. Magamit ikaw o Diyos o mga katawhan nga makaluwas sa ilang kahimtang karon. Ug salamat o Diyos sa akong katikas kinabuhi nga naa karon sa Riyadh sa Saudi Arabia. Kaya imo siya gipahiluna sa maayong amo o Diyos. Tubag sa mga pagtampo na kanina. Nga diin ang imong mga alaga, ang imong mga katawhan nagpasinugtanon. Lord, imo gyud ibutan sa kasiguruhan. Salamat o Diyos, kabisan pa man sa dapit sa Dubai karon. Nga adunay dakong putahidi, dunay dakong katalagman nga mihapag sa maungan nason amahan. Unta ang tanang katawhan batas sa mga tawran. Na nini katapusang panahon, aduna pay lain nga area o lugar o nason nga imo ang pangutanan sa silog o Diyos. Lord, kapahili kayo ang imong mga katawhan. Imo silang pinasahi amahan. Kung aduna may datong traidya, akan ang imong mga katawhan na agayon sa kasiguruhan. Kung ikaw mo kasaklay silang magkanabuhi. Salamat o Diyos sa imong pagtapo sa tanan ng mga pananamyan. Labaw sa tanan ini mga adlaw na tayo. Tapos kasapagay pagpasalamat din, agi lamang sa imong bungkuhan, personal na mo mabanluluwas ang tanan magayon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan, sa samang tagna, sa samang higayon, mag-ubat-ubat ta sa atong programa din sa FM Radio. O sa tanan karon mga sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Oliver Villanona. Nagwas karon mga kaigsunan diya sa Dapit. Ano na sa iminsay mga kaigsunan, good morning Pastor. Shout out naman dyan sa nursery sa Lonoy, sa Bay City. Villanona family. Wow. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Villanona family. Diya sa Lunoy, Bay City, o diya sa Dapit, sa Nursery. Dalay ko ng Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Oliver Villanona, na nagawa sa karon sa atong programa. O sa tanan karon nga nagsunod sa atong programa, bago pa lamang aning sunod sa atong Facebook Live.
Luzon, Visayas, at Mindanao, mga kaigsunan, may butag, mga kaigsunan, balik na sa kita sa itong programa, ini sa kahanginan, mga pinanda. Manang kahapon, mga kaigsunan, while ko naglantaw sa grabe nga trahedya sa Dubai, kanya, maabi na ko mga kaigsunan, o kining mga itinaw sa mo ay hinugdan, tinood yun na Exxon. Base sa panmantalaan, mga kaigsunan, ang airport sa Dubai, gihimong dagat. Ang mga auto, ang mga sakyanan, ang mga building, mga Exxon, ang mga tao, mga kaigsunan, pwedeng malupad. Ikaw ug ako, Exxon din is Pilipinas, nakuhaw sa kainit. Hinumduman na to ang Biblia. Dili pa na mao, Exxon. Hasion ang mga tao nga gahig ulo. Adlokon o mahitabo nga mismo ang tao mumahay ngadto sa Dios. Apan timan ikaw ug ako nga adunay kamaturan, ikaw ug ako mas mutasig pa sa pagpaminaw sa mensahe sa Dios. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sir Darrell Hairolaga from Margo sa Tubig, Sambuanga del Sur. Wow. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi sa tanan nga mga Hairolaga family. O sa tanan karon nga naminaw sa Shine FM 95.3, balik na sa atong programa. Tungod kay pila ka adlaw o pila ka semana nga wa ta mag-uban-uban dinhi sa FM Radio. Ano na mensahe sa Sir Darrell Hairolaga? Good morning, Pastor Safre Candelario. Good morning sa tanan, dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Watching from Margo sa Tubig, Sambuanga del Sur. Wow, salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi nga way puas, way hunong. Nga kanunay ko nagmadasigon sa pagpaminaw sa mensahe sa Ginoo. Although mga kaigsunan, dili lang ikumulay kay o taas mga kaigsunan, o tungod kay doon na po ipupuli na to dire mga kaigsunan, ang ato nga DJJ. Ako lang yung mga kaigsunan, gisulat ang Villanona family. Iya sa Lonoy o sa Narsere, ako nang i-turn over sa ako nga DJJ. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Oliver Villanona, na nag-watch mga kaigsunan. Pwede kang maka-comments kung nasa mo karon na nag-watch. Ano na sa mga greetings mga kaigsunan. Shout out sa tanan nga taga Narsere o sa Lonoy Bay City, Negros Oriental. O sa tanan karon mga kaigsunan nga nagasunod sa itong programa dinhi sa FM Radio. Ato nang basahon mga kaigsunan dinhi sa Pinadayag or Gipadayag. Dalay ko ng Ginoo ang atong oras mga kaigsunan na alas 4:45 sa kabuntagon. Ang atong tema mga kaigsunan atong ipadayon diya sa Gipadayag. Wow. Ato na bang hinahinumduman muna nga maadlaw igsoon mga mosentang mga mensahe Ginoo, dili lang na ko ipadayon din is Pinadayag igsoon, although sa every morning igsoon atong ipadayon ang pagtuon din sa Revelation or Gipadayag or Pinadayag. Ingon diri sa kapitulo 7 bersikulo 9 ngadto gayud sa 17, naguluhan kining dakong panon sa katawan. Ato bang nahinumduman mga igsoon? Ang pagagduot sa katawhan kaniadto sa panahon ni Jesus. Base sa balang kasulatan, ang pagagduot sa katawhan nagsunod-sunod ni Jesus kay nangita silang milagro kayuhan. Nangita silang imposible o posible sa Dios. Nagsunod-sunod sila ni Jesus aron sila makakita kung giunsa ni Jesus pagbuhat ang mga milagro. Apan sa panahon nga si Jesus nagdupana dito sa cross, wa na'y tao bisan si Apostol Pedro ming-onong sa iyang pagsakripisyo. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastora Imogen Candelario from Riyadh, Dubai. Salamat sa Ginoo, mangayo lagi kong dispensa sa imong nga pagtawag. Dili na ko katubag kay natulog na samsat ko igsoon. Video hapo ang akong lawas kapong ang lawas sa travel. Labi na sa akong operasyon nga amo sa nga gipaspasan with entredes.
Pinagi sa mga panaghiusa o pagtinambayayungay mga kaigsunan, imo kayo nagbalaposon ang pagpuna sa Sign FM 101.3 area sa Sergio Kalugtugan, Barangay Serenia, Malabuyog, Cebu City. Ano na yung mensahe si Pastora Emejen Candelario from Saudi Arabia sa Riyadh. Mayong butag pastor o sa tanan nga mga pinanggang viewer o listener sa Sign FM Radio watching here in Saudi Arabia. God bless everyone. Wow, God bless everyone. Hinumdumi mga ekson os Ginoo, this man duhay ka area ang gibisita. Unsa gibisita ekso? Gibisita sa trahedya. Pinsa 3 sa Taiwan, lino 26 ka mga building nga may collapse. Kaabong adlaw pinsa 19 atol sa mga pag-uli namo gikan sa Cebu. Sa Dubai gibisita gikuso-kuso ang Dubai o ang airport gihimong dagat ekson. Ni ining bulana wa patamasayon kung doon na pa'y ikatulong o ikaupat o unsa nga area nga bisitahon sa kalagot sa Diyos. Usay magod ang taos kalibutan ang mga lagad sa Ginoo mahayan. E buingon kini pong mga lain nga pagtulunan, ingnon patang laing pagtulunan, magsigigwali. Alang-alang mekson usa man inyong palabihon, dili mo pabalon, pinagi sa balang kasulatan aron maghitak ang kahilayan sa kalibutan. Aron musamot o katig-a ang ulo sa tawo. Igsoon dili na ikalipay sa Dios. Mas musamot ang kalagot sa Ginoo o mas musamot dabdabanan ni kalibutan hinoon. Naguhaw na magani ang nasod sa Pilipinas karon. Nangauga na magani dagko na kaing nangliking ang mga yuta igsoon. Unsa pagkaha kung ipahamtang na ang silot sa kalibutan, kasunugon base sa balang kasulatan. Grabe. Iman iigsoon mo sabot yung katig-a ang tao. Kung ang tao dili maminaw sa minsay sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Torres from Riyadh. Inumdumi mang kaigsunan, palangga mo sa Ginoo. Ibig sa inyong sitwasyon karon nga naama mo sa busy, naama mo sa inyong mga amo nga sa trabaho, pero naapas mas labaw ninyo karon nga nagsakripisyo ibig sa ilang kahimtang. Manang kahapon adlaw mga igsoon, wala gikumot ang akong kasing-kasing sa usa ka OFW nga nagpakitabang nga dunay tulog ka mga anak while wa sa pakan-as ang amo. Grabe. Unang palangga mo sa Ginoo mga OFW, magipahilong na mo sa Dios diha. Tubag sa mga pag-apos Ginoo. Mga OFW, hinumdumi ninyo. Naa pamilya na nagpaabot ninyo. Hatagi og panahon ang mensahe sa Dios aron may bulig-on kaninyo sa panahon sa inyong mga pagpanalbaho. Hatagi ang mensahe sa Ginoo nga may maghari sa inyong kinabuhi karon o hangtod santo. Kay maura gyud na imugian ninyo. Hinumduman nato ang mensahe sa Dios o mari kamong tanan nga nagabudlay ka papahulayon ko kamo. Makita ka na sa Mateo 11 versikulo 28. Ikaw ug ako nagkinahanglan og giyas sa Dios. Dili giyas kalibutan, kay dinis kalibutan magaisunan daghan kay magpakakristo pagkakaron igsoon. Una nga daghan kay mga tao sa nga nalimbungan ini mga tawhana. Kay maulag ulag kay balo sa mensahe sa Dios. Apan salamat sa Ginoo, to God be the glory, ikaw ug ako nakadumdum sa tinud-anay nga pagpangalagad sa atubangan sa Dios. Pinaagi sa pagpaminaw, pagpinaagi sa pagpatalingaw sa mensahe sa Ginoo. Ato ning basahon ekso. Kinsa maning mga katawhan nga bagang duot o kinsa maning mga tawhana nga agayan nga mopuyo sa langiton nga dapit. Ikaw ug ako niining kalibutana duha ra ko'y paignan, imperno og langit.
apan kung masipyat ganit na pagsubay sa dalan paingon sa kalaglagan, maluya ganit na sa pagpaminaw sa minsay sa Ginoo, mas paminawon pa ang sugilanon sa palibot nga mo'y muhatod kanatos kalaglagan o kaalautan sa atong kinabuhi, sigurado kitang maimperno mga pinag. Mao nga ang mga alagad sa Dios, way hunong o way buas ang pagdasig o pagpahibalo sa kamaturan, tungod kay ang kamaturan maghatag kanimo kagawasan mga pinangga. Ang mga alagad sa Dios, ang mga pastor maigsoon, wala ni manghadlok kung dili nagpahibalo ni sa kahimtang sa umalabot. Apan ikaw ug ako sa tanan nga naminaw sa Sign FM, wa nami mahimo kung magpagahi-gahi pagyapon tas ulo. Imagine naman kaisunan by this month of April, duha ka nasod ang grabe nga trahedya. Pinsa 3 sa Taiwan o kahapon sa Dubai. Wa pa nahuman ang bulan. Naapay 30 igsoon. Hinumdumi, matag putlo, matag minuto, matag panahon igsoon, base sa balang kasulatan, ang 1,000 ka tuig sa Dios sa tao, usa o duhara na kaadlaw sa Ginoo. Pwedeng papason ibit usa ka nasod karon kung ang Dios na may manangin sa tao igsoon. Ingon ang taga Dubai, usara man to kapabilok. Ang nasod sa Dubai mga kaigsunan kahapon kaadlaw, giayo hulga. Moingon ko dili pa na mao. Moingon sa buong maigsoon kini bang mga alagad sa Ginoo sige pagpanghadlok. Wa mi nanghadlok kun dili ikaw ug ako gipahibalo aron ikaw masayon sa kahimtang og sitwasyon sa tinud-anay nga panahon karon. Hadlok ra magani tag mahubsag tubig. Hadlok ra magani ang tawo nga kaigsunan ug wala nay makabo diha sa tubig sa yuta igsoon. How much more man kaigsunan base sa mao nga Biblia man kaigsunan nga tunawon ang tibok kalibutan. Asa matapaingon? Mangutanan ko asa matapaingon. Apat ikaw ug ako nga nakabalos kamaturan, kabalo kang asa ka paingon. Hinumdumi kung ikaw nakabalo igsoon, di gud ka mahadlok. Di gud ka mabalaka, bisan gamay. Ngano man ang Ginoo may tagiya sa imong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch karon, Sir Marvin Poson from Topas, Manhoyo, Negros Oriental. Sa tanan nga mga Poson family o sa tanan nga mga Torres family diya sa dapit sa Kanghata, dapit sa Alanas sa Bio, Alanas Tanay City, sa mga Torres family. Manghinaot ko nga inyong pamilya inyo sa nga sira ni ini nga mga mensahe. Diining katapos ang panahon igsoon, hinumdumi, dili pa mao ang kalagot sa Ginoo. Adunay mensahe si Pastora Emigene, reply lang ko pastor kay matulog na ko. Good evening diha sa dapit sa Dubai. Sa tanan nga mga OFW, pwede lang yun mong magka-reply kay nasayo ang Ginoo sa inyong kahimtang karon. Pwede ra gyud mong mo-reply, pwede ra sa mo share sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Ano man, sa pamaagi nga inyong ipaambit ang mensahe sa Dios, nakapaambit mo sa pagkamayo sa Ginoo, ibin sa inyong pamilya. Ibin naa mo sa laing mga nason, hinumdumi, nag-share mo sa mensahe sa Ginoo sa diha nga inyong i-share ang mga programa pinaagi sa pulong sa Dios. Wow. O, salamat sa Ginoo sa imong pag-watch karon, Pastora Emigene Candelario, pwede lang yun kayo na makapahulay mo o ang Ginoo magambing sa inyong kinabuhi. Tungod kay diha sa dapit sa Saudi Arabia, tunga na ros gabi tingali alauna na karon igsoon. Tungod kay duna pa mo'y trabaho ug mangadlaw. Ang Ginoo magakupot o ang Ginoo mag-ambing sa inyong mga kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa imuha nga pag-watch karon, Ma'am Maribit Kalumba Fernandez, sa tanan nga mga Kalumba family o mga Fernandez family nga nag-watch karon igsoon. Maibutag ka natong tanan. Ato na ning basahon mga kaigsunan sanglit ang atong oras nagdagan man. O salamat sa Ginoo sa inyo nga pag-share o pagpaambit sa mensahe sa Dios. Sa tanan nga mga OFW ilabi na karon alauna or alas 12 sa kagabion.
ang Ginoo mag-abing kaninyo. O good night kaninyo ang tanan. Atunay nang basahon mga kaigsunan ang dakong panahon sa Tuhan. Mangutana ko mga igsoon kinsa maning mga katawhan o kinsa maning bagang duot sa katawhan nga naa sa kasulatan. Atunay basahon ang gayon sa DC City. Ingon dire sa tapos niini nakita ang dakong panahon sa katawhan nga walay makaihap. Grabe. Walay makaihap. Dinis Pilipinas mga kaigsunan kus Ginoo pila man katao sa Pilipinas, billions of people or millions of people lang. Aba nagbasi ang basa atong gibasihan ang Biblia bagang duot sa katawhan og dili maihap. Grabe. Gikan sila sa nagkalaing-laing nasod banay sa katawhan o pinulungan nga nagbarog sila atubangan sa trono og nating karnero. Wow. Ipabarog sila sa atubangan sa nating karnero unsa kahay ilang nahitabo. Ikaw ug ako maigsoon mao gini mahitabo nato. Wa pa ni mahitabo igsoon. Ingon diri mga kaigsunan, nagbiste sila puti og nagbitbit og mga palwa. Nangitngit, nanyagit sila ang atong kaluwasan nagikan sa atong Dios nga naglingkod sa trono o gikan usab sa nating karnero. Hinumdumi ang kaluwasan wala gikan sa tawo, wala gikan sa imong silingan, wala gikan sa imong amahan o papa o imong igsoon. Ang kaluwasan nga tinuod igsoon gikan sa Dios. Tingali dinis kalibutan maluwas ka lang sa imong panginahanglan. Permiro, ikaduha, ikatulo, ikaupat, hangtod sa tingali, ikapulo, ug di gyud na magsige nga muluwas na nimo. Hello. Ay ang pagtabang sa tao igsoon dili gyud na magpermanente. Ingon diri man kaigsunan, nyanyagit sila. Ingon sila ang atong kaluwasan nagikan sa atong Dios. Wow. Asa nagikan ang imong kaluwasan? Dili sa Dios. Kay ang Dios dili na tinuod nga Dios. Klaro dili. Kung magbasa ka kasulatan igsoon, ang atong kaluwasan wala nagikan sa Dios kun dili ang tinuod nga kaluwasan nagikan sa atong Dios. Wow. Kay kung ang kaluwasan sa tao, ikaw o ako nagikan pas Dios, posibilidad nga mangisog na sab og maayo ang Dios. Apan tugad pidaglory, do na pay mga tao nangalagad sa tinuod nga Dios. Maunay nakapahumog sa kasing-kasing sa Ginoo nato igsoon. Apan ti man mahitabo ang gumurag sumoda. Ningon si Abraham, amahan ko kung dunay 5, kung pila na lamang imo bang laglagon ang maong nasod. Ingon ang Dios, dili. Apan ning abot yung panahon, gilaglag yon. Kaya nagpabili na lamang, silot na lamang, mayson, hasta yang asawa nahimo pang asin. Pila ka buok na luwas, base sa kasulatan. O sa silot ra igsoon. Imbis ang pamilya unta may maluwas, nalingi man intahon kung usab ang asawa kay nawilis kabtangan. Inumdumi kung inyo bang makita ang trahedya sa kahapon. Mga FM radio nga naminaw karon diri nga way kalibutan sa pakitabo. Sa Dubai kahapon, pizza 19 sa Abril. Unang ako ko nang gi-search mga kaigsunan base sa mga pamantalaan. Masayop na po doon yata kay kining mga item maigsoon, mga siaws ra ba magkompos o mga dilubyo unya dili mao. Unang mga vlogger uban mga kaigsunan magpost og mga disgrasya inikaw man dili mao. Nangandoy na maigsoon mismo katalagman mismo silang kinabuhi. Dahil katawa pero timan igsoon. Kung ibutang nas imong kaugalingon, unsa ka, makakatawa ka ba? Usahay ang tao, magyaga-yaga. Pero nga anas trahedya, bahag ng ikaw igsoon.
Ini ra bang mga yaga-yagaan? Mo'y mga hadlukan. Tinuod dili. Kini ba mga tao mga gahig ulo? Mas grabe pa kahadlukan. Ngano man, wa man nakahibalos ka minsay sa Ginoo. Ikaw ug ako nga gitug-anan sa pulong sa Dios bulahan ta. Nganong mahimo man kang bulahan kay ikaw nakabalo sa kamatuoran. Digod ka kakalitan ug pinase ka atubangan sa Dios. Ingon diri mga kaigsuonan, asa nagikan ang kaluwasan igsuon gikan sa Dios. Naninggid sila ang atong kaluwasan nagikan sa Dios nga naglingkod sa trono o gikan usab sa nating karnero. Ingon ang 11, nag-alirong ang tanan nga mga anghel sa trono, lakip ang mga pangulo sa mga upat ka buhing binuhat. Onya nang hapa sila atubangan sa trono, misimba sa Dios. Grabe. Mangutana ko sa mga Pilipino, pila ra kaha ang naghimo ani nga mga pag-ampo nga muhapa, may pa ng Muslim kay muhapa sa ilang gialagaran, dili isab ko maigsoon mga kaigsuonan. Kung sa ilang gialagaran kay ang ilang prinsipyo baruganan mas ngilngig pas mga Kristohanon. Naghapa igsoon kay nagsimba sa nating karnero nga mao si Jesucristo. Ikaw o ako sa mga kasimbahanan magbaro o niya magsuot og mugbo kayo, magpachansing, magkitas paa, magpalakra mga kaigsuonan. Ang nagsimba walay laing gilantaw mga kaigsuonan. Ikaw og ako mo'y naghimo og sala atubangan sa Dios og sa mga tao. Kano man di ay og magsulod kag taas nga agsulod kaysa magsulod kag short mga kaigsuonan. Bitag lataos mga tao dayog tapon-tapon og wala na lamang tabon ni mga kaigsuonan aron mabiral sa pamantala. Usahay maning tao mangita gyud og sayo. Apan bulahan ta ikaw o ako nga nakabaros kamatuoran kay kitudloan ta sa mensahe Ginoo. Ingon diri mga kaigsuonan, pangulo o upat ka mga buhing binuhat, unya naghapa sila atubangan sa trono og misimba sa Dios. Grabe. Minghapa sila sa trono og minghapa atubangan sa Dios. Wala nagingong ang Biblia naghapa sila kay nag-atubang sa mga Diyos. Hinabay mo yung kapitulo bersikulo diha mga kaigsuonan. Kapoy din ninyong i-share diri mga kaigsuonan kus Ginoo sa ato nga programa nga naghapa sila pinaagi sa pagsimbas mga Diyos. Sa dili tinuod nga Dios naasab na igsuon panahon kang Baal o kang Elias. Unya kinsa may gidungog sa Ginoo? Si Baal ba ang nagsimba pang kang Baal o si Elias ba nga alagad sa Ginoo ni atong mga panahon? Mabasa man na mga igsuon. Sa panahon ni Moises igsuon nga samtang si Moises mga kaigsuonan nga miadto sa bukid sa Sinai, ang mga kauban niya nga gibilin dito mga igsuon naghimo na hinuog baka og mao'y ilang gisimba. O niya si Moises ni wala man kapugong sa iyang emosyon, gibuak na hinuon ang 10 commandments kaya agoy. Munang mga alagad sa Ginoo nga magpadala sa emosyon, maapil igsuon. Sama ka Moises dili katuman. Apan ang mga alagad sa Ginoo nga relax, just relax. Kanuman ang kapatuoran mo'y maghatag kanatong katawasan. Ingon diri mga igsuon sa 12, og mingingon amin ang pagdayeg, himaya, kaalam, pagpasalamat og pasidungog, gahom ug kusog iya sa atong Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Wow. Unsa di ay ang kaalam? Dungo. Wow. Grabe. Himaya, pagdayeg, alang sa atong Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Wala nag-ingon ang Biblia alang sa atong mga Diyos.
Ingon diri magkaigsunan sa 13, unya nangutana kanako ang usa ka mga pangulo. Kinsa man kining mga tawhana nga nagbistig puti o diin man sila gikan. Wow. Ikaw ug ako kung maghisgot ka ni bistig puti, dapat ang imuhang kasing-kasing muna-una sa labutan puti isaw. Base ka bisti-bisti ra puti dinis kalibutan agar bagay magbistig puti, pero ang batas ang kinayam itong pas tulapong igsoon dili makita, wala gibase sa imuhang gawas nga makita sa tao nga nagbistig kag puti lamang igsoon, kundi nagbase sa imong kinasuluran sa kasing-kasing. Og sa diha ang mensahe Ginoo na sa imong kasing-kasing mugawas na sa imong batas ang kinaya kung kinsa ka atubangan sa Dios mga pinangga. Ibisang magbistig kapag kada adlaw puti igsoon apan ang imong batas ang kinaya itong pas alkitran dili na ikalibay sa langit ng tang-amahan nga mao ang Dios nga mitagiya sa atong mga kinabuhi mga pinangga. Ingon diri man kaigsunan sa 13, unya nangutana kanako ang usa ka mga pangulo kinsa man kining mga tawhana nga nagbistig puti ug diin man sila gikan. 14, gitubag ko sila, sir, nasayod ka kinsa sila. Wow. Ikaw ug ako dapat makahibalo og kinsa sila. Kay kung dili gani ta kabalo og kinsa sila, ikaw ug ako ug kinsa ka atubang nga Ginoo, posibilidad malisang lang yun ta igsoon sa kahimtang sa Taiwan, sa kahimtang sa Dubai gahapon. Malisang lang yun ta. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Raymond Candelario from Cavite City. O sa tanan natong mga igsoon diha sa pamilya ni Dong Premier Manong Prani, Nathan mga kaigsunan Pipito og ni DLC. Sa tanan na akong mga igsoon, dili sam nako na pugson o walis sa mensahe Ginoo, kay di batihon matana naman ay baruganan lamang mga kaigsunan igo na nagpahibalo tas pulong sa Ginoo. Ingon diri mga kaigsunan, og miingon siya kanako mao kini sila ang nakalahutay sa dakong paglutos. Wow. Ikaw ug ako igsoon sa katapusang panahon, mangutan ako kung makalahutay ba ka sa dakong paglutos. Usa ka OFW nagpakitabang dinis Pilipinas, ingon siya maghigog na lamang siya aron maimpas ang tanan, dili na mo'y solusyon higala. Mga OFW ayaw mo og una-unag negatibo. Hinumdumi ninyo nga doon na mo'y pamilya na bilin. Matod pa mga kaigsunan sa usa ka OFW, doon na sa itulo ka mga anak. Wasan pakatas siyang amo o ang iyang naong intawon igsoon na puno na intawon kinagatan. Ug asa siya gibutang siyang amo, gipatrabaho o gipati na sa kagutom mga kaigsunan. Mo hinungdan gimingon siya magpakamatay o maghigog na lamang siya aron maimpas ang tanan. Dili na mo'y solusyon. Hinumdumi mga kaigsunan ang kamatayon ni ining kalibutana, dili pa na mao'y katapusan nga maimpas ng tanan sa imong problema. Ingon ang Hebreanon kapitulo 9 bersikulo 27, ang tao gibutan lamang sa makausap mamatay, human ini maunang paghukom. Ikaw ug ako hukman ka base sa imuhang buhat dinis kalibutan. Ano na yung mensahe si Brother Raymond Candelario? Amen. Maayong buntag, Pastor. Tama, Pastor. Bulahan talaga ang makabalo sa kamatuoran. Amen, Pastor. Wow. Tinuod ko. Grabe. Ang ningingon diri sa Biblia, gitubag ko sila, sir, nasayod ka kinsa sila. O mingon siya kanako, mao kini sila ang nakalahutay sa dakong paglutos. Ikaw ug ako igsoon ang paglutos na kalain-lain paglutos. Ikaw ray nasayo diha
o ako rasab na sayon sa mga paglutos mismo sa akong kinabuhi. Dunay mga paglutos ng mga pasagil, dunay mga paglutos ng mga pagbutang-butang, dunay mga paglutos ng mga pagmahay, dunay mga paglutos sa kawalan-on, kapobrehon, kakabos, nagkalaing-laing mga paglutos. Apan ikaw o ako nga makalingkawas sa dakong paglutos, mahimo gyud kang mulahan kay sa katapusan kadaugan kasiguruhan imong maangkon sa langit nun nga dapit nga kiandam sa Dios mga pinag. Wow. Hinumdumi ang atong kinabuhi, dili maoy solusyon, dili maoy tubag sa problema nga ikaw magpakamatay lamang aron maimpas ng tanan. Unang nag-ampo ko kung mga kaigsuonan nga usa sa OFW nga Ginoo maghatag og pamaagi nga dunay makatabang makarescue niya mga igsoon. Although mga kaigsuonan wala pa tang kabalita kung na-rescue na ba sa agency. Mga OFW nga naa karon nga nagwatch usab sa atong programa, maglingkod mo uban ang tabang sa Dios. Wala nagpasi sa inyong patukuranan kung unsa ang inyong patukuranan, nagbasi sa paminaw sa mensahe Ginoo og nagkinabuhi nini kay ang pundok og relihiyon dili na makaluwas sa tao sa panahon sa katalagman kun dili ang makaluwas kato nga nagtubod sa saad sa Dios. Wow. Ato ning basahon pagpadayon. Ingon diri maigsoon, mao sila nga nakalahutay sa dakong paglutos. Ingon mga kaigsuonan diha sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 10, bulahan ang tao nga gilutos sa bisan unsang matang sa pagkadautan kay sila mahimong manununod sa Ginoo. Ato ning basahon gikan sa kapitulo 5 bersikulo 10 ngadto sa 12, og kinsa ning makalahutay igsoon, og kinsa ning makalabang sa paglutos nga base sa atong gibasa karon dinhi sa Biblia. Kining mga tawhana maigsoon mauni mga taong nakalabang sa dakong paglutos. Ikaw ug ako karon wa pa kita kalabang gitawon igsoon. Mabagani ta kahuman sa atong hulaw. Dinhi sa Pilipinas nauga na ang mga bungton, naguga na ang mga tanong maigsoon sa akong pag-uli gikan sa Cebu. Within 3 days, pagbalik na ako maigsoon nangalaya ng mga tubo tungkol sa kainit. Grabe. Mauna yung paglutos kung makalabang bata maigsoon. Ato sa ning basahon mga kaigsuonan din is Mateo kapitulo 5 bersikulo 10 ngadto sa 12 o kinsa ni mga tawhana igsoon. Ikaw ug ako maigsoon posibilidad nga kabahin kanini kung ikaw makalabang sa paglutos. Adunay mensahe si Brother Raymond Candelario. Amen. Tinuod gina. Wala nang matter mga kaigsuonan kung karong adlaw pwede nimo pagkadasiga pwede kang magpuyo sa simbahan. Pero sa sunod bulan maigsoon mawagtang kagalit away klaro. Ingon diri maigsoon sa kapitulo 10 tanawa ra gud maigsoon, no? Bulahan ang gilutos tungod sa ilahang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Wow. Bulahan. Batud pa sa atong gibasa katuning mga katawhan nga nakalabang sa dakong paglutos kay mahimo gyud kang bulahan igsoon. Ato ning basahon gikan sa kapitulo 5 bersikulo 10 ngadto sa 12 tanawa ra gud. Bulahan ingon dir bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay mahisakop sila sa paghari sa Dios. Ikaw ug ako maigsoon mahisakop sa paghari sa Dios kung makalabang ka sa dakong paglutos apan kung dili yun ka baka apil sa paghari sa Dios. Siyempre kinsa man ay ang makalahutay maigsoon, kinsa man ay ang makaangkon ani pastor. Ingon ang Mateo 24 bersikulo 13, ang mulahutay hangtod sa katapusan maura kay maluwas. Ikaw ug ako karon do na pay dakong question sa imong kinabuhi. Mao nang ningingon ang pulong sa Dios, daghang nauna nahimong naulahi ug daghang naulahi nahimong nauna kay mas nakasabot pa ang naulahi kaysa nauna mga pinangga. Wow. To God be the glory. Padayon kita maigsoon. Ingon diri sa 11. Bulahan ang naningkamot
Padayon ta mag-action sa 11. Bulahan kamo kung biay-biayon og daog-daogon sa mga tao og butang-butangan sa tanang matang sa kadautan. Kani may grabe. Hindi grabe gyud ni maligayan sa mga Kristohanon. Doon na po yung mga Kristohanon nga motang-butang kauban lapon nilang mga Kristohanon. Mas paminawon pa nila maigsoon ang mga sultis palibot kaysa mga Kristohanon nagmatinud-anon. Mahitabo mga kaigsunan maunay lutsanan sa kaluyahon sa pagpangalatan. Amen ba? Ingon diri maigsoon, bulahan kamo nga biay-biayon og daog-daogon sa mga tao og butang-butangan sa tanang matang sa pagkadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. 12. Paglipay og pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Asa ang ganti? Dinis kalibutan. Mawas out ra ni maigsoon. Walay teknolohiya, walay mga sayantis, walay mga makapugong sa trahedya. Kinsa may nakaluwas sa Dubai kahapon? Hasta mga airplane maigsoon giguyon. Hasta mga sakyanan mga igsoon gitabunan sa tubig. Na ba? Dili pa na mao igsoon. Wa pa nahuman ang Abril. Inumdumi layo pa ang 2024 mo human. December pila pa ka bulan. Ako maigsoon dili ko mumahay sa usa ka alagad sa Ginoo nga nagprophecy by 2024 dunay dagkong kamatay. Mangutana ko, ikaw o kako pagandam kay basig usa. Ikaw o kako ni anak mangandam ka. Ayaw kumpiyansa nga magpabilit ang nas kahilayan karon kay basig magkapsan ka sa giningawa mapaingon tas impirno kay wa ta kahibalo kung unsay ikahimuot sa Ginoo. Mas mo grabe pa ang kahilayan ining mga panahon ng karon. Mas grabe pa ang mutik-a ang una-una sa tao labi nas kalisod o kawaladon. Apan bulahan ka nga nakabalos kamaturan kay ipabalor kas mga alagad sa Dios. Ingon diri maigsoon, paglipay o pagbaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahuna kaninyo. Base sa Biblia ang atong pagsakripisyo karon wala ra ni sa mga apostolis ang ilang pag-antos kaniadto. Si Apostol Juan gipulungan og liog, gibutang sa banihado atol sa birthday ni Herodes. Grabe. Adunay gibato mga igsoon, si Esteban gibato hangtod namatay. Inaagi usab nito ni Apostol Pablo igsoon, apil si Apostol Pablo ato sa panahon nga dili pa siya si Pablo, si Saulo pa siya igsoon. Ayaw paabuta igsoon ang kalagot sa Dios nga pwedeng tunawon ang tibok kalibutan. Ikaw o ako asa matabaingon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sir Roel Fuentes o sa tanan nga mga Fuentes family. Manghinaot ko ang mensahe sa Ginoo nga buhaton naton kasiguruhan kadaugan nining katapusan kapanahonan. Ang atong oras karon igsoon alas 5:21 pa na mga kaigsoon. Balik kita sa atong gibasa. Ingon diri mga kaigsoon, mao kini sila ang nakalahutay sa dakong paglutos. Kining kagutong karon, kining hulaw karon dinis Pilipinas. Morning mo ingon ang taga Pilipinas, diris Pilipinas perti nag inita. Pero sa Dubai mga kaigsoon nagbagyo. Ultimong airport himong dagat. Grabe. Una sa tanang naminaw karon sa FM radio nga wala pa nakabalo sa balita sa mga nason nga diin ayon nagkuso-kuso igsoon. Relax lang. Mo hinungdan nga kining FM radio walay laing gidiskurso, walay laing giwali, mao ang mensahe Ginoo aron pagpahibalo sa tanang katawhan ibin sa tibok kalibutan. Wow. Diha karon sa Malabuyok mga kaigsoon naglanog-lanog na usab ang 101.3
101.3 Shine FM. Exxon. Dili lamang sa social media, kundi sa palibot karon diya sa area diya sa Sardinia, Malabuyog, Cebu City. Kung sa maabot sa frequency sa 101.3, makadungog sa mensahe Ginoo, makadungog sa mga awit makalangit, o nining mao nga dapit usab mga pinag. Nasayod og nagtuo ako by 2024, adunay didaghang mga FM radio nga impundar ang Ginoo aron ikaw ug ako makahibalo sa balaang kasulatan, ug ikaw masayod ug makapangandam kung unsay angay nimong buhaton sa kaulahi ang mga panahon. Una akong ipasalamatan ang Dios kasikat pagsugod sa pagpatindog sa tower Mexon hangtod sa paghuman, hangtod mingtingog ang FM radio sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyog, Cebu City. Atong ikauban ang atong station manager nga si Pastor Gideon o ang atong general station manager nga si Reverend K.M. Ryan Macasao. Wow, madili lalim apan usahay ang taos kalibutan, iyanuhon lang ang mga lagad sa Ginoo. Iyanuhon lang pagpasangil, iyanuhon lang paglutos, iyanuhon lang pagbutang-butang, iyanuhon lang kay maulaki atong papel sa kalibutan. Apan tugad bida glory, bulahan ka kay dako kag kanti o bahin sa langit ng dapit mga binag. Salamat sa Ginoo sa imong nga mensahe sa Roel Fuentes. Maayong buntag Pastor, God bless you. Salamat sa pulong sa Dios nga naa kanunay buhi sa tanang sumusunod sa Dios. Wow, tinuod gina. Ikaw ug ako kung dunay mensahe Ginoo, ikaw ug ako sumusunod sa Ginoo. O nagtinuod exo. Ingon diri mga kaisunan, matud pa diri sa atong gibasa dinis pinadayag exoon ingon diri, mao kini sila ang nakalahutay sa dakong paglutos, gilabhan nila ang ilahang bisti o gipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. Sa 15, busa anaa sila sa atubangan sa trono sa Dios o nag-alagad kaniya diha sa iyang templo adlaw o gabi. Napabay adlaw mo Sabado, napabay adlaw Domingo sa pag-alagad sa tao diha sa katapusang panahon igsoon, adlaw o gabi nagsimba kas Ginoo. Usahay sa kalibutan may igsoon, daghan kay malibog ano man, daghang mubarok nga kining amoa pagsimba, kining among title nagsimbag Sabado, kay diha sa Biblia Sabado ra gyud ang gisimba. Naaba diha may igsoon sa Biblia sa katapusan sa Revelation o pinadayag nga dunay Sabado, dunay Domingo may igsoon ang pagsimba, tanawa ra gyud diri. Adlaw o gabi sila naglingkod sa trono o manalipod kanila pinaagi sa iyang presensya. Akong usbon sa pagbasa ang 15 igsoon, busa anaa sila sa atubangan sa trono sa Dios. Kung ikaw sa katapusang panahon nga nagalaga diha sa atubangan sa trono sa Dios, nag-ingon ang Biblia magkaigsuonan dinhi sa bersikulo 15 sa kapitulo 7 sa pinadayag or gipadayag og Revelation. Ingon diri magkaigsuonan sa 15 bersikulo 15 sa kapitulo 7. Ingon diri, busa anaa sila sa atubangan sa trono sa Dios, nag-alagad kaniya diha sa iyang templo adlaw o gabi. Wow, siya nga naglingkod sa trono manalipod kanila pinaagi sa iyang presensya. Dili na sila gutumon o uhawon, dili na sila mag-antos pag sa kainit sa adlaw. Grabe. Dinis Pilipinas may igsoon nag-antos sa kainit sa adlaw. Pero ang Dubai kahapon may igsoon nag-antos sa bagyo, nag-antos sa ice, nag-antos sa tubig igsoon nga ang airport gihimong dagat. Grabe. Pero sa Pilipinas igsoon, uhaw ng uhaw. Doon ay mga area karon gawa na tubig. Mala na igsoon. Apan ingon ang Biblia mag-igsoon, dili na sila mag-antos sa kauhaw. O ningon dili, sa adlaw ug sa gabi unsa kainit. Ingon diri atong basahon pagbalik. Diri sa 16, dili na sila gutomon ug uhawon. Wow. Ikaw ug ako karon sa atong physical nga bahin, gutomon ug uhawon pagid ka.
apan sa moabot ang panahon igsoon. Ingon diri dili na sila gutomon og ahon, dili na sila magantos pa sa kainit sa adlaw o sa bisan unsang kainit. 17 Kay ang nating karnero nga naa sa taliwala sa trono maoy magbantay ug maggiya kanila ngadto sa tinubdan sa buhing tubig. Bahiran sa Dios ang tanang luha sa ilahang mga mata. Ingon ang Revelation sa unahan mag-igsoon sa pinadayag or gipadayag kapitulo 21 ato ning basahon ni. Kapitulo 21 igsoon bersikulo 4. Ato ning basahon kung wala pa ko masayo maigsoon sa Revelation. Ingon diri sa 21 igsoon bersikulo 4. Tan-awa ra gud igsoon dinhi sa bersikulo 4. Bahiran niya ang ilang luha ug wala nay kamatayon o kasubo. Paghilak o kasakit kay nahanaw naman ang daang mga buta. Wow! Wala na'y paghilak, wala na'y kasubo. Ang imong luha, ang imong sipon karon tungod sa kasubo, tungod sa kalisod. Bahira na kung ang pangutana kauban ka ba? Kung ano na ba kay luna sa gingharian sa langit dito sa bagong Jerusalem o bagong Yuta nga gitagana kanimo o kanako. Mao na pangutana. Pangandami o usisaha eksamina kung karapat-dapat ka ba ikaw o ako sa atubangan sa Ginoo. Dalay gud ang Ginoo sa inyong pagkikuban sa bubo nga panahon. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa ka na. Adunay mensahe si Brother Raymond Candelario. Amen. Praise God. Wow. Ang atong oras karon maigsoon, hapit na gyud alas 5:29 na sa kabuntagon. Although magaigsoon doon naman ko ilagaw. Niya wala man ko ka report gud atong last Saturday kay miadto ko sa lalabertan maigsoon. Una nga salamat sa Ginoo sa inyong pag-uban-uban o panganlawa mag-uban-uban tayo sa. Ako ning iatan over sa atong DDJ alang sa mga request awit makalangit o naka-open na sa siya nga Facebook account next on. Dalay ko ng Ginoo mag-ambot ha. Labing gamhanan og silibahon ka nga Dios. Salamat o Dios sa imong pakiguban kanamo nga diin ang imong mga pulong mga mensahe mo imugiya kanamo amahan. Labaw sa tanan sa makatawhan karon nga naminaw sa Sign FM 95.3 og sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, even sa tanan nga mga OFW sa ilang pagkatulog karon sa ilang pagpahulay niini nga matahong nga kagabi. Lord, apingi ang ilang kinabuhi labaw sa tanan sa usa ka OFW nga adunay nagpakitabang o Dios. Ikaw magagamit og mga tao Dios nga mahimong instrumento nga makaluwas makatabang sa iyang kahimtang karon. Lord, apingi ang iyang kinabuhi samtang aduna sa iyang mga tulo ka mga anak dinhi sa Pilipinas na habilin. Lord, ako mga pag-ampusap sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM kung doon na sila mga problema sa mga balatian unsa pa mga problema nga moabot silang kinabuhi diya sa pisikal nga bahin, ikaw magahikap nini gikan silang lapalapa ngadto gayud sa pinakalimpol. Akong hinginan ang tanang matang sa mga balatian in mighty name of Jesus Christ of Nazareth. All the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Tanan ang buhat sa kaaway nga dili maka hilabot o Dios sa matag usa nga diin ang imuhang gahom, ang imuhang hamili nga dugo mo'y magatabon sa matag usa kanamo Lord. Dugog himaya nga nalang gyud kanimo ang tanan pinagi sa ngalan samahan sa anak sa Dios ug sa Espiritu Santo ang tanan magaingon. Amen o amen. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios ug sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kay Ryan Makasaol, ani ana sa inyong mos ngalagat. Ubos nga amigo sa kaginan, ubos nga sulugoon dinhi sa FM radio o sa media sa Facebook Live. Manabilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios ug ang pagigambit sa balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan gikan ang orasaha alas 5:31 na sa kauntagon. Salamat sa Ginoo sa inyong pagiguban o panganlawa sa samang tagna sa samang higayon. Mag-uban-uban ta sa atong nga programa. Ang imong pulong mo'y lamparahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong alagianan. Happy Saturday. Wow. Salamat sa Ginoo. Ang Ginoo mag-ambing sa matag usa o maayong pagpangapi, maayong pagsikay-sikay. God bless everyone. Luzon, Visayas at Mindanao, even sa mga OFW. Nanangin man tong akong away mga kagsunan kay mo pahulay na sila kay launa na gyud sa
kagabion or kabuntagon diya sa Riyadh sa Saudi Arabia. God bless everyone. Salamat sa inyo, sa Ginoo, sa inyong kinabuhi, sa inyong pag-share, pagpaambit sa mensahe sa Ginoo. Ang Ginoo magapanalangin o magtagpo o mag-supply sa tanan ninyo mga pamilya. Oh, bye-bye.